Yani here and welcome to my channel. Please like, comment, subscribe, and hit the notification bell to get updates when I upload a video. Hi guys! Yani once again, kumusta? How are you? Sayo kaayo ko ni bangon, sayo kaayo ko naligo aning video. Wala na dyan ko lingaw, no? Marag, sus, ginoo ko. Ay, ginoo. Ito, thank you kayo sa pag-subscribe sa akong channel. This video though will be in Bisaya. Kay nahurot akong English at tong last 2 videos na ako, no? Naawang ko kuya Amikang namutanaw siya sa ako ang videos. Unya, maluoy ko sa iya ha, baka di siya kasabot. Kimutanaw Japon siya. Hi Liz, if you're watching, I miss you. Kasi dugay pa kayo mo ang balik sa office mga September pa. I only have 15 minutes para mo log in sa ako ang home from work. Work from home. Hi to Ruby Apas. Ingon siya na ako in my last video. Pa-shoutout daw siya, diba? Vlogger na kita ni. I'm doing a review on the new Falsies Lash Lift Mascara from Maybelline. Yeah, I think I was in college when I got so addicted to mascaras. As in, sobra murag bahalag mahabilin ang tanan. Basta di lang ko makalimot og mascara. O dili na ko mabilin ako mascara. As in, inana, gamit pa ko atog Avon. I'm not sure if mauni same falsies ni sa katong akong first jud na gamit nga gi-recommend ni Shestwang. As in, hi Shestwang, kabalo mo, thankful kayo ko ana ni Shestwang kay sukad sa sugod bisag wa na ayo akong videos. Supportive kayo na siya na friend. Permi sa akong videos. Thank you kayo siya. So, first kanila sa akong gamiton ani nga video and then ako siya i-compare sa katong mangkat-sikat pod na mascara sa Maybelline. Mapadool ko para maklaro ninyo hasta akong pores sila, akong buhok sa ilong. Medyo baga ako og kanang pilok. Pero mubo. Yeah, mubo. Ako na siya i-try. So diri nga side is dili na ko siya i-curl. Anya kani nga side kay ako siyang i-curl. Ganahan lang ko mo tan-aw if nabitay difference kay mostly magmascara ko. Dili gid ko wala na jud ko time anang mag ana-ana sa pilok. Ako ra gusto is ang volume ug ang length. So, mo ni ang first coat. Kaduhaan ako. Dungagan pa dyan ako. As in, messy kayo, but aton matangtang. So, ang ubos ako matangan. Kani upaw ni siyang side. So, mo na ni siya ang wala gi-curl. Kani akong right akong i-curl. Kasi dugay kayo ni ma-curl ako ang pilok kay musukol gini siya. 5 minutes na lang. Malate siya ko ani. Tungagan ako siya katulo pareha sa pikas. Tanawon ako if okay ba siya i-layer. So ikaduha na siya. Ikatulo. Okay, i-try na ko siya curl ug balik. I think na ako'y nabuhat na sa yup kay ang uban, nindot man sila review ani. I mean, wala man ni naog ilahang pilok. Pero i-try na ko siya later. I think na ko'y nabuhat na sa yup. Okay na lang ko ana, no? Kaya wala na ko'y mabuhat. And I'll see you later. So, 3 hours na. So, mauni ang akong mata. So, curled gihapon siya sa pikas. Wala siya ninaog in fairness. And then, ang kani siya is... So, medyo ni saka po siya gamay baya. Oily na kaya akong naong no kay... Okay, so it's already 6:12 in the evening. As you can see, curled gihapon ang lashes. Wala gyud siya ninaog. And also, naa siya mga natagak ganina nga murag itom-itom din he. Pero dali na kaayo siya as in imoran trapuhan. And also, akong giganahan ani niya is wala ni itom ang ako ang dire o eye bags. Dali kay nimo itom akong eye bags kung may matagak na mga mascara bitaw. Yeah, so far, I think mauna na akong favorite nga bag-o nga mascara. So, ganahan ko i-compare silang duha. Asay mas nindot nila sa volume, sa length. Also, asay mas nindot nila og longevity. And also, if ma-maintain ba nila ang pag-curl sa akong lashes. I-test po na ako kung unsa sila ka-waterproof.
And lastly, kinsay mas dali i-remove nilang duha kay as in mao gyud na ang reason nga nung dili na ko magmascara. Kay sakit kayo sa mata and kay magka-wrinkles ba yata, labi na tigulang na kayo tanya sige ta grabs atong eyes as in dali kayo ta magka-wrinkles. So, i-check na ko sa hang duha kay medyo pare-pareho sila. So, mao ni siya ang packaging. Kani siya mas tambok, very light lang. Ang Total Temptation kay typical lang siya na mascara wand. While kani siya is na siya mura siya or number 8. Inana, dako din hiyan niya mo gamay sa diri dapitan dan mo dako na pud gamay. Magsugod ko ga-apply sa ako ang lashes diri nga side. Okay, so sa pag-curl sa ako ang lashes, same lang gihapon ako sila. And grabe, humot kaayo gyud na siya ay. Ganahan kay ko sa smell ano niya. So see, first coat pa lang daan as in, 'di ba? Grabe kay siya mohatag og volume. And then second coat. Okay, so second pa lang gani na siya ha, pero tanawa, grabe kaayo siya mohatag og volume. For the sake of this video, ako siya mudukagan og another coat. So, mas nitaas pa yun siya. Very, very light. But so far, ako wala yun siya ninaog. And tanawa, pahak yun akong ubos. So, problema dyan ko. So, dili na ako i-compare ang ubos kay, as in, unfair kayo kay kani pahak. Kani kay medyo na ay gamay nga buhok. Curled na ang lashes. So, ako na siya mutakanan eh. Okay. So, mo ang first coat. Kung nakabantayan ninyo, di ba nice kaayo siya, no? Dili siya clumpy as in not clumpy at all. As in, separated kaayo ang lashes. Second coat. Okay, so mo ang second coat. So, nakita na nato ang difference nila, di ba? Grabe kaayo siya og volume compared ani. Nawan ni, taas pa kaayo, di ba? Kani siya, kani sugod na siya paubos. Ano niyang iyang ikatulong nga coat. Ninaog siya sa mouth. So, dili lang siya makita sa camera. I don't know. So, pero, yeah, in person, tuskig na kaayos na nun. So, mas maayo. Labi na if i-curl ninyo inyong lashes, mas maayo if 2 coats lang. Kung makakampat ka ani niya, mas dali siya limpyuhon. Ikumpara ani. So, kani siya, kaya na-confuse kayo ko kaya ano siya, diba? Ang claim niya is lash lift. Pero, nipaubos lang ako ang lashes instead. So, nauga-uga na siya. So, i-curl na ko siya og balik. So, to be fair, ako lang po na siyang i-curl siguro, no? Di ko sure. Pero okay, i-curl nung ako para fair silang duha. Mas ni-curl gihapon siya, diba? Ako lang dyan siya dungagan o pinaka-last as in 40 kain ani. And then, dili na ako manghilabot ani. Okay, kana. So, sila, almost the same. So, sa pag-abot ng curl, mas nindot niya siya. So, inana na siya karon. On the side. We'll check later kung magpabilin ba siya na lifted. So, 6:40 na in the evening. So, 3 hours na gikan ganina. As you can see, same lang gihapon ni kaninga side. Kani siya nga side is nibaba siya, dili na siya as curled as earlier. Pero dili pud siya bati tanawon bisag ni maba siya gamay. Na update na. It's 11:37 sa gabi. May nagpabuto sa gawas. And mauna ni siya ang final update for today kaya di na gid makaya. Mauna siya nga side sa Total Temptation and diri nga side is ang Falsies Lash Lift. When it comes to maintaining the curl, sa ako ang lashes, I'm not sure sa inyo ha basin lahi-lahi yung effect, no? Or nasa siguro sa pag-apply na ko, but I did the same thing both eyes. So I don't know what's wrong. But I tried this one 4 or 5 times na. Ako na ning siyang gitar sa pikas na eye. Diri po na akong i-try. So, maurag gihapon. Same ra gihapon siyang effect. Same as this one. Ako nang i-try din hinga side o pikas na side. Same ra gihapon. So, when it comes to volume, length, and maintaining the curl, 8 hours na siya ha. Pero inani ra gihapon siya. The best ni siya. Dili doon ko mo recommend og 3 coats to. Sa camera, dili siya noticeable. But in person, kuan ka siya. Murag clumpy kayo, hugaw siya in short. So, I think 2 coats of this
should be fine. If pagang inyong lashes and taas daan, I would recommend this one. Dili kaayo siya dramatic og look. If ganahan lang mo ka ng gamay lang gid kaayo nga if ganahan lang mo gamay lang kaayo nga tabang, this one I can recommend. Pero makuha ra gihapon ninyo actually ani in one coat. So if naa mo ani, maybe dili na kaayo ninyo kailangan ani, but you can definitely buy this one for sure if ganahan mo, diba? So sa ako lang niya preference, I would prefer this side sa ako ang mata. Siguro po di ko ganahan ani nga side kay sobraan ra kaayo na ako siguro pag curl, no? Siguro dili na ko nanion pag curl. Kay hugaw kaayo siya tanawon in person, hugaw kaayo siya tanawon. Klaro kaayo nga to skig kaayo ang kanang lashes. So maybe dapat 1 to 2 coats in total temptation for sure. Pero kani man gud siya is kanang mas limpyo siya tanawon. So wala na ko siya gi-layer pag yun katulo. Siguro mas nindot and mas limpyo tanawon ang mata. Na ko i-try first before na ko i-move to test kung unsa sila ka waterproof. Start ko sa falsies/lift. So na I remove kamay. Ako pa yung i-press og maayo. Basin di ba mag-ulan unya mag-wear ta ani. Yeah, ma-remove siya. I'm not sure if you can see that. But yes. So na remove. So akong i-flip lang. Ari ko sa total temptation. Wow. Ooh. Look at that. So sa pagka-waterproof lang, kanigihapon ang winner. So I guess if ang panahon is ulan-ulan niya, gaganahan gyapon mag mascara, so I will definitely go with this one. Kaya I think mas smudge na siya if maulanan siya. Kasi noon mura mong gibugno, di ba? Kaya itong nakain yung lashes kung kanya siya inyong gamiton kay dili siya na naka-waterproof. I will be using this one to remove my mascara. So para na ko kay this is one of the best jud. So mag-start ko sa falsies nga side. Wala lang siyang i-soak for 30 seconds. And then I'll wipe it. Okay. So, ayaw kayo i-rubin yung kamay ha. Panahon ninyo kayo mag-rub na kumayo pero wala na ako giduot yun. Kaya ang wrinkles. So, ang sa ilawong natangkang nakanipis naman kayo to kay upaw. Hindi sa babaw. Ano yung stitch? I think na-remove na siya. Na-remove na siya. Dali na kayo siya na-remove. Dali na kayo siya na-remove and gamiton lang gihapon nila ako ha kay basa pa man sad siya, dungagan lang ako gamay para fair. Ako gihapon siya i-soak 30 seconds. Alright, and I will wipe it. Okay. Siguro tungkol sa volume niya, mas dugay siya matangtang. Tapos, napag-hapon siya, oh. Kaya daga na kayo ang nakuha. Kaya napag-hapon siya, oh. Right, so kung gusto mag-mascara nga paspas ma-remove, kani siya ang paspas ma-remove compared ani. Though I know nga no, because mas grabe siya volume mahatag, so mas muhatag yun ka og gamay ra gyud kaayo nga time ma-remove ra man gyapon siya, dili gyud inana kadugay. Moro na siya in this video, as in lip kong record. So grabe duka na gyud kaayo kay gustanan. Thank you so much guys for watching it, and thank you so much. I hope you find this video helpful. Please like if you enjoyed this video, comment below for any recommendations on my future videos, and comment po kung sa inyong favorite mascara. I'd love to know. Please do subscribe to my channel if you haven't, and I really hope to see you on my next one. And once again, thank you so much for watching. Stay safe, healthy, and always take care of your mental health. Bye!